Yes, bagya kasama, maayong hapon na usab ka natong tanan og welcome na usab bagya kasama sa atong ngayong Pasko panalo ka promo dinhi sa DXDC RMN Davao. Okay, bagya kasama dirita sa barangay 8-A ning atong dakbayan dirita sa Madapo og ni atay naabtan diri bagya kasama nga atong suki nga tigpaminaw ni akong tapad bagya kasama. Maayong adlaw. Ngayong adlaw po, Kasi pangalan to si Shing Daguhoy. Sing Daguhoy. Ayan. Sing, nganong ganahan mo maminaw og DXDC? Unsa man gyud na as DXDC nga inyo man yung suki nga gidapaminawan? Tungod sa mga balita og sa drama. Di basta-basta yun, no? Ganahan yun ang Daguhoy family sa drama. Okay, sige, tungod ana Sing, kay ganahan man ka og DXDC, tanan na to kabaw mo kanta sa atong Arimen Christmas jingle, ha? Okay, pag-ihap na ko og 5, 4, 3, 2, 1, larga Sing, ha? Pinadibag yun ang style, ha? Sige. 5, 4, 3, 2, 1, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, halik at yakap. At makakarating sa bayan, ang hiling ng kalangitan, hahawiin ng lahat ng senyo'y makarating. Papara para papap papara para papapap. Okay, congratulations kang Sing Daguhoy bagya kasama. Ready na ka? Mudawat sa ato aga pinaskuhan, ha? Ready na, Okay, ready na. sige si Sing. Dawata Sing unang atong non-alcoholic wine. Og isunod na yun nato ang ato ang Noche Buena gift pack para nga sa pamilyang Daguhoy. Sing, dawata ang atong pang Noche Buena. Okay, aga ka Sing, kaya pa Sing mabusbos. Okay, sige. Okay, Sing, i-invite pod ang mga silingan ninyo diri sa Lower Madapo. Akong ginaawhag akong mga silingan diri sa Lower Madapo nga maminaw pod mo sa RMN para isa pod mo sa makadaog pa rin ako. Makadaog sa akoan nilang pinaskuhan. Pinaskuhan. Okay, sige. Salamat. Okay, bagya kasama si Sing Daguhoy diri bagya kasama sa barangay 8-A ning atong siyudad sa Davao. Kauban si Radyoman Don Pulayaw, ako ni Radyoman Dudong Rinlobos Boga, Tatak Arimen.